bitaw. Ako lang kuan og pagtulunan kining tema sa atuang Jubilee year, no? Pilgrims of Hope, mga katawhan nga nagpanaw nga dunay paglaom o maghupot sa gasa sa paglaom. Di lang kayo mo palaom ana sa theological nga context, kay sigihan na nagpahatag o pamalandong, ari lang ko sa mga pamaagi nga masinati nato kining paglaom o matestingan atong paglaom sa konkretong mga pagsinati nato sa tuang kinabuhi. Sa di pa ko magsugod, hinungduman ta kaning 3 C's. Tulo ka importante nga C sa atong kinabuhi. Choices, chances, and changes. Tungosbon, choices, chances, ug changes. Naragi din nato mga igsuon, ug nanis tong kapasidad nga tuang kinabuhi nga gihatag sa Dios kanato. Ug naganindos tong Ginoo gi-empower ta niya aron magamit ta kining 3 C's sa atong kinabuhi. Choices, chances, o changes. Given na ng paglaom, no, sige tag pamalandong na sukat pa pag misa di Galyo, di lang ko mo palaom nagmaayo. Arikos konkreto nga aspeto sa kinabuhi. Daghang mga hagit sa gasas paglaom. Og numero 1 hagit nga kanunay giatubang nato, labi na sa mga kabatan-unan pod, ang mental health concerns. Kanigi mo test sa paghupot nato sa gasas paglaom, labi na sa mga batanon. Kadumdum ko, pa ko na-assign din nakadawat ko sa letter, nga ari ko diri ma-assign. Ya, durag to'y conference namo, ang gitambungan on mental health. Din, usas mga nagtrabaho sa Kapitulyo, kansang iyang nature sa trabaho pod related sa mental health concerns. Nidul nako, gingan ko niya, Padre, ma-assign na pagasdan bantayan, no? Kana lugar, Padre, taas-taas nagkaso diya sa mental health concerns, pareha sa depression, anxiety, o mga successful or complete suicide. Nalarma sa kwadto, kay pare mo ma-assign din Di mo ko pare sa eskwelahan lang, no? Otherwise magmonasteryon lang ko din no? Gani pag-abot na ko din expose kong Father Monico sa mga misa sa gawas. Apil pang Maya, gitaw bagus Maya kay pamisahon ngadto. Wow katultol ng mga lugar asa ning spidnuha dapit, no? Sumoto na-expose ko sa mga tao. Wala ko nag-enclose akong kagulingon sa parokya lang o sa eskwelahan. Ug mo na nga gibaon to nako ang mao nga panghuna-huna nga dinhi mo na siya. Mo na sa kong bahin aning kamot sad ko nga ma-equip ko aning butanga, no? Kuno galing dunay concerns nga maabot labi na dinhi sa daan bantayan. Tinuod man pilay laktod sa storya daghan gituod, no? Og mo na kung magisgod sa tagkaso suicide taas-taas gid dinhi og sa Medellin, particularly sa Kawit. So, mo na nga, nakaanak ko nga, kumusta din gasas paglaom sa mga tao din no? Muna hangtod karon nabiyagya po ning cases, di ba? Dili ta ka-deny nga naa ni siya. Mga igsuon, dunay survey akong gibasa sa World Health Organization nga mga kaso sa anxiety o depression, taas gid ang anxiety. Ang last na kong tanaw sa ilahang data, ang 2019 data, I'm sure nausab na ni siya karon. So sa ilang data, ang anxiety, matud pa ang kaso 301 million. Unya 38 million ini mga bata o mga batanon. Sa depression, mao gyapon nga year 2019, dunay 280 million nga naganto sa depression. 23 million ini mga bata o mga batanon, no? So pila ta na nini sa mga na-survey nga nagantos sa depression o anxiety. Doon na po ko ilang datos nga nakuha, no? Ani atong 2023. Matud pa, facts ni siya, no? Gihatag atong nagseminar na mga pari nga usa ka licensed psychiatrist. 700,000 die of suicide each year, no? Diya nga survey lang. Taas, no? Ikaduha, the fourth reason of death among the young ones, 15 to 29 years old, is suicide.
Number 3, 77% of these complete or successful suicide cases come from the low-income earner people. No, sa ato pa na sa mga poverty line o below poverty line. Og tinuod man, kung ako po yung mga tanong ninyo, sa mga kasos hikog dinhi, sakop sa Tibok Bantayan o sa Medellin, wa pa ko'y namisahan nga dato o yung pamilya gikan. Sagad, poverty o below poverty nga mga tao nga nibuhat sa mao nga buluhaton, no? So para sa uban tingay, it's easy for them to condemn. Sayon kayo ikondinar, nga naghikog na sila, kawik ana nila, mo gini sagad na ko madungog, no? Labi na wala kabalos konteksto ngunong ilan ang gibuhat. Pero ako isipari og na-train sa mental health concerns og sa pagatubang nini, di ko mo condemn na nila. Kaya na mga triggers, no? Ang atwal na magkaingon ta sayang ngano wala nahupti ang gasa sa paglaom. Muna nga matestingan gyud siya kining gasa sa paglaom panahon nga kita matubang sa mga mental health issues. So mga triggers pananglitan kung dias panimalay daga mga batan-on nga nagantos aning mental health concerns kay kulang sa gugmag attention sa ginikanan, no? Labi na working parents mo mga tanawon gina ninyo iyang pagtratar sa mga anak or baka kaning mga gitawag helicopter family, kaning mga parents nga di gusto musugot na magantos ilang mga anak, gusto sila happy-go-lucky pirmi lang mga anak, pero dili mo na realidad kinabuhi. Matubang itag pagantos musugotag sa dili. Ambot na ba'y kanumdum niyo itong salida nga bunjing, itong si Jimmy Santos ang artista? Katong salida ha, katawanan, komedi, pero noon na ito'y mensahe. Nga naman to yung lula nga, amot sa nakakita lang ha, hindi ka relate, waste of time sa ani siya, no? Paminaw mo storya. Nga naman to yung lula nga, gustong wag niya si Jimmy Santos bata, pirme. Tungod kay dili gusto yung lulang matubang si Jimmy Santos sa mga pagantos sa mga adults. Kay lahi ang pagantos sa mga adults, di siya gusto mo anto si Jimmy Santos. Gusto siya baby lang siya pirme. Muna nga gigasaban siya sa mga nag-alirong niya nga mga parente. Giingnan siya, dili mo na mo realidad sa kinabuhi. Musugot kag sa di kana si bunjing matubang nag mga pagantos. Unsa niya pagatubang na kung wani mo siya giandam ug di ni mo siya tugtan matubang ni ana. Mo minikapan ron daghan may mga ginikanin ani ilang i-baby ilang mga anak. Kung dunay pagantos, di sila musugot na as much as possible di ilang unta gyud. Pero reality check, matubang mo das mga pagantos, di ba? How can we train our young to become resilient kung di sila kaagig mga pagsulay, no? Or how can we test their character kung sila dili kaagi sa mga pagsulay o mga kasakit? We can never tell that they are resilient unless matubang sila sa mga pagsulay o mga kasakit. Ang nakaninod lang na unta ka, dili kay distansya kanila kung sila matubang na na. Parirugod na sa mga anak, makaton ba silang lakaw kung imong siga kugos, sigyan nimo og sunod-sunod? Dili. Pasagdan gi silang mukamang, pasagdan silang makaton og barug og ila. Di ba? Kabalong gi man maginikanan ako nakaton ako nas kung pagumangkon. Katon silang lakaw, pasagdan mo og balakaw, bahalag madamag, bahalag masukamod, kay mo barog silang ila. The same thing po sa dynamics unta, dili ta mo mahimong helicopter parents nga ganahan mo maglupad-lupad lang sila, dili sila mutugdon sa lapok sa kasakit o kagulanan. Doon na po yung mga perfectionist parents. Ting graduation na rabahapit, manggawas sa po ni mga ginikanan, kusog mo kundi na silang mga anak, kung dili ka kuhag 95, 97, 98, no? Okay na mo, pressure mo, ilang sila pressure nga mag-anto sa sila sa anxiety o sa insecurity, no? May mo pressure ta nila to give their best, pero nung kang insultuhon sila nga ang insulto nyo, ikamatay na nila, no? Kay mo ni triggers man sa inana nga mga cases, no? Social pressures, mga sinati nga pressure sa katilingban o sa mga barkada, mga traumas na sinati nila sa pamilya, disciplinary problems na sinati nila sa banay o di gani sa eskwelahan, troubled romantic relationships, conflicts, mga away, no? Mga serious physical illness, substance abuse, no? Abuse sa alcohol, abuse sa shabu,
o unsa pa nga ilang gigamit para mahimong high kay ganahan sila mo iskapo sa mga realidad sa kinabuhi, no? Ako ning gisgutan kay lagi mo ni mga triggers magatod sa atong mga batanon o kita mismo sa nagkagrabing depression, anxiety o gingon man insecurities sa ato ang kinabuhi. Ang ato niini una sanan ang nakanindos tong Ginoo gigasanta niya og gasa gitawag natog transcendence. So sa mga senior high diya nakaskulag senior high, you know what it is, no, sa inyong philosophy. Ang transcendence mo ni gigasanta sa Ginoo og free will kabubuton nga makago beyond ta sa sitwasyon, no? Gigadaan tag willpower kabubuton nga maningkamot nga mo gubiyan or matubang ining mga problemaha. Dili kay maglukluk lang ko, magkulong, magsigunahuna may tungod ani, no? Life is not imprisoned by your sufferings. We can always go beyond, and we need the willpower to transcend from it. Naginas to ang kapasidad. Nagina nato kung mo-decide ta, and our capacity to decide leads us to transcendence. Muna, unsa tong 3 C's, choices, chances, changes. So doon na tayo choice. Ang ma-depress o ma-anxious, ganani sila magkulong lang silang kinabuhi. Di sila gustong na mo intrude. Guna na sila na priso ba, no? Na invisible nga prisuhan galibot nila. Ay mo gusud nako, ay mo og apil nako, ako ra ning problema, ako ning kinabuhi, ako ning depression. Pero wala na pasabot, wala kay choice. You always have the choice to reach out, to help, to ask for help, or even to pray. No? Pasagdi lang, mulinger tayo nagpila ka adlaw, pila ka gabi, no? Pero na kay choice. And that gift of choice gives you transcendence, the power to go beyond sa imong giatubang nga mga kasakit. Nanay mo magbabilin ka magsigigda, maghilak, o mubarog ug maningkamot, no? Chances, no mo nagitagagag opportunity. Ug ang kinabuhi wala tay matawag zero chances. Always natay chances, no? Way gitawag natog dead end sa kinabuhi. Kay hibaw mo ng dead end, no? Nga magsugay mo dagas motor ba humanoy sirado mang daan. You can always U-turn and go back and find another way, no? Walay eternal dead end sa kinabuhi. God always gives us chances and changes. Unsay nga itong usbon? Kung nagatubang ta ani itong mental health crisis, I'm sure nanay ang usbon ginagmay o dinagko. And it's up to your power to choose unsay piliyon nimo nga angay usbon nimo para mausab ang sitwasyon o ang konteksto sa kinabuhi, no? Again, choices, chances og changes. Kung ikaw ginikanan nya kita kasi imong anak mo ni gatubang, wasa na napasabot nga wala ka ning tulo, no? Ning bagulang duha toy kaila na kuno nga nagsagubang siya siyang anak kay nagkulong kay naguol nga di niya makapaso ini graduation. Kung kamo na unsa may inyong buhaton, nag-iyaw-yawan yung anak na nagkulong, inyuhang amaman, unsa may inyong buhaton, o pasagdan lang ninyo labi na mo paki unsa ng graduation, no? So mo ni nakapait kay depende sa approach mo na nga at least nakabalo ko o nangita kog paagi nga ma-reach out ang maong maka-intervene sa maong konteksto, no? Muras kog hilabtanon sa, pero gusto lang gikong makalingkawas ang maong nag-antos kay nagkulong, nagsighilak, no? Last time na ko nakitaan siya, malipay na siya gnaong, no? Kay akong gipaagi, reach out, amaman siya. Di kay pasagdan diha uyaw-yawan. Kay kung yaw-yawan, unsa may metabo mo? Lawa sila naminaw ay. Samot. No, di ba? So ginikanan na mo'y choice. Dili kay pasagdan ninyo sila diha. O gana nakakita mo nagmukmok na sila, there's the chance, no? Unya unsay change, unsay nga usbon sa imong approach para ang imong anak nga nagantos doon na kay mahatag nga paglaom. Mo ta ninindot masinati nga direct masinati sa mga anak sa ginikanan, support either through listening ears, panahon o mga pulong nga muam-am,
No? Dili kay mo dito ka sa kundinar, hoy, gawas diya, sige hilag diya, hoy, giyaya ka man lang. No? Mao maning uban, immediate solution, yaw-yaw, no? Hoy, gawas diya, giyaya ka man lang, sige hilag diya. Wala mo nang hilag-hilagang graduation, way hinungdan na na. But you can never know the value of graduation ngadto sa maunga anak, di ba? Kung para niya, peak na sa iyang kabatanon nga mo paso, para nimo, mura nagwa. Maingnon nimo siya nga, hoy, gawas diya, gaya ka man lang, sana graduation. It's so easy for us to condemn. Lisod man gud ang paggawas sa atong pasensya kaysa pagpaminaw nila, pagpakita nga nagamumatan nila, o gamotang muam-am, taliwala silang mga giantos. Ay ginagamitang maingon mo, sabad diya, kami sa mong panahon, waram ngayon na naman ng graduation, ikaw noon, magkuhan-kuhan ka diya, hilak-hilak. Oh, wa na. Giputol na nimo ang chance nga mo connect unta kaniya sa iyang context, no? Kaditso makag-condemn niya, ditso makag-judge. Mo bitaw na mangigsoon sa findings sa mga pagtuon, daghan sa mga naganto sa depression ug anxiety, dili mo reach out sa ilang ginikanan, nganuman mahadlok i-judge, mahadlok i-condemn, mahadlok nga sila yaw-yawan ug kasab-an kay weak sila, no? Mo na ilang kahadlok. Ako mismo nagasinati ko na kay nabay mga batanon manuol nako. Nya moin ko nila nganong ni ka musulti sa imong papa sa imong mama niini. Ang yaw-yawan ko father, i-judge akong papa father. Na di lang ko father kay malain niya sa dad, malain niya si mami, no? Same lines. Madlok sila sa ginikanan, no? So mo na nga hopefully dunay changes sa approach kamong mga nanganhi nga ginikanan kay at least magatabang mong mahupay yung anak o pinagi ninyo, makasinati sila og paglaom. So lisod ni ang pag-antos sa mental health, labi na kung dili ta makatabang nila sa kanang gitawag na kog transcendence, no? Or sa ilang willpower nga mogubiyan sa ilang pag-antos pinagi sa imong pagmaymay nila, pagamuma kanila, no? Lain pong pagi makatabang ta nila kaning self-care tips, no? Unsa may ngayong buhaton kung naa ka na anak, kung nagantos na ka. So, do's and don'ts. Do's. Ang pwede nimong mabuhat, choice, seek support from the community. Kung di ka kakita sa ginikanan, ay simbahan, no? Nang eskwelahan, na may mga guidance designate, naman ka advisor. Ako bitaw ang kalipay din kay at home kay mga estudyante na mo adto silang mga maestra, advisor, musulti silang mga kasubanan, mga problema, mga kasakit, no? Mole kong consolation nga sila kitag kahupayan ana. Or sa iri sa kuha, arisla, Father, mag-real talk ta. O sige, real talk ta. Storya na hilak taman, no? Usay may bung sila moabot ko kung asay na naghilak. Amot ang Ginoo sa magtultol ng asa dapit na naghilak. Yaw to musulti ra ko. Storya ana. Usay mo yun ako kung di ko kaget sa punto, mo yun ako ihilak na siya. Di ato kausa nga padong may mag-theater, ang usa sa mga main cast tungod sa stage fright, wa siya kasabot siyang kaugalingon. Siya gihilak, gidol siya kay maaman. Pag-abot na ko sa kuna ni paso, kay nakakita ko naghilak niya, ano kaday? Isa musulti siya gihilak, niko ang gitap yang abaga, ihilak lang na. Mo to pag theater na, napil naman. Ya paguman sa play, gidola ko siya. Napil na ka nga to. Siya, nawaan na ako ang anxiety father, kaya ingam ka, ihilak lang. So mo na nga, you can always seek support sa eskwelahan, simbahan, inana, no? So doon natay mga mutabang nato, anda mutabang nato. Ako kay ginisgutan ng suicide, duha ka nisultin ako ninyo kadong mga psychiatrist nga ni-train na mga pare o kadong speaker na mo 2 Saturdays ago. Nganong hisgutan siya publicly para makabalota nga dunay option. Dili lang ang suicide may option sa kinabuhi. Nailain, no? Mo na hisgutan na kay dunay another option which is to seek support. Kidagan kay mga tao nga andam mutabang nato. Nayuban kaila nato, usay wa kaila nato. Nabay nakakita ninyo sa salidang My Love Will Make You Disappear? Updated kas father, no? Ako ma-updated ako basta na manuro na mana.
Naganindot, no, ang first time nakita, aday, dila musulti ko, okay ra. Spoiler kay ko, no. No, so, mo to si Paulo, si Kim, ang ilang unang kita, nga medyo nakatabang nila, para murang na sila'y nanoship, no, so nanoship ka ng kadiyot nga spark. Kay padung na tamulayat si Paulo sa sapa, sa Pasig River. Inabot si Kim, iyang ipugngan, nga ayaw layat. Kaya na po may mga paglaom sa kinabuhi. No? Ali, dire, balik dire. Iyang ipugo si Paulong birahon, balik nga to paubos. Nay mga inanaoy, nga wata kaila, pero andam ding mutabang nato. Hindi sila gusto nga atong kinabuhi mawala. No? Muna kita og perfect strangers. No? Okay, doon na sila perfect care, love, and attention for us. Bisan pag wala na sila kailangan nato. No? The same thing po na itong bagong nahitabo lang sa among bridge dito sa Mandawi. Ang suki ka mga layat. No? Dahil sa nilabay lang ang mong babae. Kita niya sa laki, ni over the bakod na. O gina niya ang laki, dong, balik diri dong. Naidagang paglaom sa kinabuhi, ay layat ya. Balik diri dong, balik diri. Balik dong, ay layat dong. O bilay istorya, ni balik itong laki. Ako nagisgutan kay, dili ta ng suicide ritso. Ang uban niya na, ginahon na pa na nila. Nuna pa na ideation, dayon ko ni o di. Swerte lang gining uban kay, nagim atol nga nana ba, katong ipanghisgutan ako, no? Naatlan nga dunay ni tabang, dunay ni abot, dili pa na ilang panahon. So na-rescue sila, o ang ilang suicide kay incomplete. Sa ito pa wala na dayon. Salamat sa Diyos na inana, no? We can always seek support from each other, no? Unya, kung gikapoy na ka, daghang kay mga batan o nag-post ng mga adlaw, no, na pressure sa final exams. Unsa ilang mga notes, kana sa messenger ba? Di ba naman ay notes babaw, no? Gikapoy na ko. I think, muraga na post na mga, more than thousands yun ang nag-hashtag gikapoy na. No? So, mga ginikanan, no? Kumusta yung mga anak? Unsay pasabot nila ng gikapoy na? Kita ra ba atong terms mga 30 biyan kaning gikapoy na burnout, physical stress, no? Murag ako gud ganina pong alas 6 sige minisaha ino hangtod karon, no? Napay schedule. Mo ni ako gikapoy na, stress nga physical. Pero ang context anito mga batan-on nga gikapoy na lahi. Bantayan ka na ilang pulong gikapoy na. Kay it's something deeper. It's something psychological. It is something coming from within, no? There's the burnout nga dili lang physical but also emotional. Labi na kung di na madaang pressure sa kinabuhi o ang stress sa kinabuhi. Dayon, another example sa mga do's, tune into your body's physical symptoms. Gitawag ni siya og body scan. Kanang mulingkod lang ta mga igsoon ba? Breathe in, breathe out. Nya, tanawa, bugat imong lawas. Scan imong lawas, bugat. Nganong kapoy? Nganong murag, wa kay ganang mulihok? Maybe there's something wrong in your emotions. Maybe nag-trigger nimo nganong gibati kag depression or discouragement. No, at times, mo nitong bation, bugat kayo ta physically. Even though gaan kitag timbang. Tungod kay doon natay gihambin nga problema, bugat nga pagbati sa sulod. Kung ibati ka ginana, ayaw lang nag-divert, atubang nga sa na siya, ngano ka nang kanayong gibati? Spend time sa simong kaugalingon, abilang, wala kay pagkabana simong kaugalingon, sila kag trabaho, sila kag lakaw, sila kag scatter, sila kag ML, no? At mana sa simong kaugalingon, oy, do the body scan, nganong bugat? No, nganong wa kay gana? Then, find coping strategies. Ako lang hisgutan o niya. Arita sa don'ts. Mga dili ang ngayong buhaton. Una, ayaw ikumpara rin ko galingong journey sa uban. Lain-lain ta konteksto. Lain-lain man ta og giagian og giatubang. Dili ta moingon nga, oy, akong gihimo na nag-vaping ragi ko ngadto. Nawara kong problema. O ganing uman moingon, ay giinom ra ko nagtanduway, ulian naman ko. Nawa mang depression. Nya parehas di tanan. Di ba dili? Mo na nga we cannot impose to someone unsay goods para nako, unsay maayo para nako.
Ang atua, we can only suggest, not impose. Or, dili ta mangumpara sa ilang naagian nga, dali mo siya naulian sa anxiety, ako aman, kay lain-lain tagyatubang. No? Niya, ikaduha, ayaw i-share sa uban ang unsay ni workout diyan nimo kay basig dili na magatabang nila, no? Keep it to yourself. What lag na mangayo sa imong opinion, sulti diha. Unya, do not ignore your tough emotions. Motong magbody scan ka nganong bugat kay imong lawas, bisag ano kay kagtimbang, there's something wrong. Ayaw nag-ignore. Ang man do sitag ignore, sitag suppress. Hangtod dunay usa ka maka-trigger niya na buto tanan. Ditso kag decide nga mag-suicide. Ayaw, sad no. Try to check your body. Love yourself. Take care of yourself. Scan yourself. Nya, katapusan, do not expect nga mausab na tanan overnight. Dili gyud. Na iban, it lasts for 3 days. It lasts for 1 week. It lasts for 2 weeks. Dato'y session ako sa mga batanon na nagay ni angkon, na nakasuway sila depression or anxiety 3 days. Na iba ni angkon nga na abot gyud 1 week ang ilang pagantos. So it's not an easy thing. Dili ta makaingon nga, ay, susmawar na, ikatugr na, oy, di in town. No, ay mo pag-expect nga kanilang giantos, mawa day na siya. So sa mga ginikanan, ang psychological first aid ang mahatag sa mga anak ninyo, 3 L's. Look, listen, link. So tanawa, kumusta yung anak? O tanawa yung kaugalingon. Basi ikaw may nag-antos ani, unyawa na kay paglaom. Paminawa yung kaugalingon, scan yourself, scan your body. Paminawa yung anak, ayaw i-condemn. Paminawa siya sa yung struggles, paminawa siya sa yung isulti. Nya, link. Kung di ka expert anang butanga, pangagtabang sa uban. Sa eskwela na may guidance counselor or designate. Sa simbahan, pwede mo unay pare maduol, halatos pare, no? Usay na may maginikanan maduol sa kuha niya. Wa naman namalik mo na okay na tingali, no? So inana. Look, listen and link. Pangita og mga maduulan kung di ka expert, no? O gayog ka ulaw. Mo man ni nakapanatugod, ganahan kita-kita lang na og kamo maginikanan ganahan mo kamo lang sing pamilya. Amo samot gid na labi na wa kay solusyon mahatag, igor ka magyaw-yaw, samot, no? Arita sa coping mechanism, saan mahatag na itong coping ani nila? Sa dunay mga happy hormones na pwede nitong mahak or magamit para paghupay sa mga nas kaguol o nawadag paglaom sa kinabuhi, no? So pananglitan, dopamine, mo ni siya ang hormone sa pleasure and motivation. Na iban nga ma-divert ang ilahang gihuna-huna gibati diya sa pagpanglimpyo, diya sa pagtrabaho, o baka sa cold showers. Kay kining bugnang tubig makawa man ni sa tension sa lawas. No, sulay lang. Wa ko ningo gamon ni buhata. Sulay lang siya. Try. Ikaduha, serotonin mo ni ang mahak natong happy hormone sa mood ug sa ato ang kalipay. So makapalipay, makahupay ang nature. Bulan kang danmantayan kay natin mga lugar din nga nay mga lasang, nay mga fields, green fields. Doon natay shoreline, baywalk. No, kanatong baywalk, gamit kay na for mental health. No, I'm sure, nakahuna-una atong mayor na nga, magamit na para makahupay sa mga taong maglakaw-lakaw, no? Kay ang atong nature, doon na siya matabang nato. Sunshine, tingali, kulang tas painit. Movement, para mahulihok atong nerves. Lihok ta, di kayo magsigmok-mok, magsighigda, no? So, lihok ta. Na may matabang ang paglihok-lihok. Then, eat healthy foods. Dili magsigka og mga fried, no? Kay kining pagkaon do not mo ni matampo sa atong mental health. Di ba? Kung unhealthy ta pirmi, sige lang ta ng mga unhealthy foods. Na po ni matampo nato. Psychosomatic mo itong gibati. Ang atong pagkaon do na po'y maapektar ni sa atong panghuna-huna o sa tuang mood o attitude. Nya, kani, enough sleep. Last kong mga recollection sa mga batanon, usually, nangatog sila, 1:00, 2:00. Inyong mga anak, inyong mga apo, unsang oras sa mga tog? Ha? Muna, nigabos kwilahan, magduka, mga tog, was mood. Bikla ni mo gamay, mo nga na, sumbagay ta? Tinuod na,
Kay ilang to, gamay kayo. Labi na mo klarong supervision. Tiaw mo na, last na kong recollection na, linggo anisay, kinsa na to, alas 2, ito kadaghan. Niya mo recollection, alas 7, pilar ka alas 2. Ha? So dagan sa mga batanon, walking zombies. Kay mga kulag tulog. No? Tama, dili tungod sa shabu, kundi tama kay way tugpahay. No? So mo na nakaapan, aning not enough sleep, o mag-apikta na, nganong dagang mga tao, dali ma-anxious, daling ma-stress, daling ma-depress. Then music. Tuloy sa sila pag mangitag kanang music nga maayo oy. Ang gadaghan ron ganahan kaya ng mga maoy-maoy. Nya kani mga maoy-maoy maka-trigger man sa mga feelings nga maka-depress o maka-anxious sa tao. Aritas oxytocin, no, love and connection. So doon ay uban nga ma-divert ilahang bugat nga pagbati tungod sa ilang nabati nga suporta. Hopefully nay mga inaanan o amahan nga inaana makapa-feel sila sa mga anak nga sila ni support. Dili kwarta kundi emotional support. Nga magayon sila kasandigan gi kong papag mama. Panahon nga down kay ko, panahon nga wakoy paglaom sa kong kinabuhi. Unya kining attitude of gratitude magmapasalamaton. Kam kita ba nindot na mag-practice sa daing katug nato bitaw mo kana bitaw mo muhimutan ng happiness scavenger unsa man ay pasabutan na kanang i-trace nato tong tibok adlaw mangita tag tulo ka instances ang adlaw nga naghatag natong kalipay kay kana siya maka bring back makapabalik sa happy mood no unya ipasalamat ang mga butang na dawat nimo o mga nanghitabo ni mo nakapalipay ni mo anang adlaw. Salamat, pasalamat yung Ginoo. Kunya, kaning physical intimacy. So sa balay, mga ginikanan, nag-practice mo nang ihag niyo yung anak. I-kiss niyo yung anak sa aping o agtang. Mingaw man. Kay kini siyang intimacy, maghatag mo yung support nila emotionally. It means you are there to give them love, care, and support. Mo nang magdako silang hopeful, kay doon na sila kasandigan o kasaligan sa kinabuhi. Ang Dios o kamo, maginikanan, mga igsoon nga nagmahal kanila. So nanginawat ang mga igsoon nga, kining usa sa mga parte nga mo'y dako kayong mo test gid sa tong paglaom, unta to ning aninawon. Ang sa spiritual nga side ako ning hisgutan unya, no? Doon na po gitawag og spiritual darkness. Nay panahon nga muantos ta sa mga spirituhanong realidad sa tong kinabuhi. Darkness, spirituhanon nga mga pagpanlimbasog. Nay panahon nga di na to masinati ang Dios. Nay panahon nga muraglayo ang Dios. Magapungutan natin mo sa kuha, nganong testing man tong paglaom pinagi ni ana? Mga spiritual test o gitawag sa mga spiritual writers og desolation. Nganong mo agita ni ana? Well, usas mga kinadman nga gisulat sa usa ka santa, Saint Margaret of Cortona, ningon siya, in times of desolation, panahon nga di nato mabatyagan ang presensya sa Dios. In times of desolation, God conceals Himself from us so that we can discover for ourselves what we are without Him. No? Sa ato pa, na panahon nga pasinatiyan ta sa Dios sa atong mga down moments para madiscover nato unsa ta kung wala ang Dios sa atong kinabuhi. Muna nga kini kaduang parte kani na mental health kani sa spiritual crisis. Dunay panahon moagi tag desolation, musugot tag sa di. Kay ang Dios ganansya nga kita makadiskubre unsa ta kung wala siya. Puparehara sa gingon ni Pope Francis, God hides Himself from those who are full of themselves. Ang Ginoo mo palayo nato ug mutago nato kung tan-aw nato sa kagalingon puno na kay ta. Puno tas kay balos Ginoo. Tan-aw to mga righteous kay tas tanan. Wanay luna ang pagkurihir sa Ginoo nato ba? O pa nato santuson na kay tas tanan. Nagipaging Ginoo nga kita i-humble down. No? Katuntas paubos. Muna nga, nay panahon nga, mo ni ang kinaadman sa Dios.
ganun na panahon nga daw murag walay Dios, di nato sa masinati ni matawag pan makakita ta unsa ta kung wala siya, no? Sa ato pa sa kinaduyukan ning tanan sa kinabuhi, ang tinong na paglaom nargid niya, no? Dili na to makita sa gahom, sa kabtangan, sa atong influensya, kundi sa Dios. Nagipanang pamasination ta niya sa inana. Sakit, pait sa na siya. But at least, it will humble us down. No? Mo ni mahimo na to tang mapaubsan nun. Kung muagita ni mga pagsulay, labi na makaingon ta, asa man Ginoo nining mga panahon na pwede ka lisod, pwedeng ka grabe song giantos. Lain pa, aside niya na, sa kinagman po ni San Agustin, ningon si San Agustin nga, nay panahon pa, yun tas Ginoo sa malisod nga mga pagsulay, tungod kay ang gahom sa Dios ug tungod sa iyang kagamahanan, doon na siya mapupo nga maayo anak para kanimo. Ang tugutan natong Ginoo nga makapupo siya maayo diha kanato. Ug nun natin makatunan nga maayo gikan sa mao nga mga pagsulay og kasakit, no? Naamguhan bitaw sa kung usa sa mga silingan ngay diha toy dakong sunog na itabo sa mua way back 2015 ay isip pag ito. Kadumdum ganyan na, akong kuyog si Cardinal Luis Antonio Tagle, nga na sa Manila, Romar. Ako yung MC ato. Nagtanaw ko ba, na may sunog, marag mandawon, di na. Susanaw akong maguwang, dong, sunog sa tuwa. Nanghid kong Cardinal, pwede kong ma-exit kay ang ganang sunog sa amua na. Tagalog pagsulti. Yamoton siya, ay lag kagol, kay padung na sa ko sa kong hotel, kuyog lang ta, i-drop ti ka nga do. Sa mo to, i-drop ko niya, pag uli na, mo to nitabo, no, akong sunog. Although, wala na pila mua, pero mo to nitabo. Pero doon na yung masalay na amguhan, a year after ato, unsa man, nalayuban nila, nagpasalamat nga nitabo to. Otherwise, 2016, kinsa ni Daog nga presidente, si Digong, no? Unyan sa nitabo ato, war on drugs, daghang patay. Mo tinamguhan na mo, nakasurvive ang daghan ng mga silingan, sungod atong sunuga, kay na-disperse man sila, kay kung dito pa sila sa mong sityo, basig daghang maamong sa war on drugs, kay kadtong sityo ana mo, daghang naninda. Naguni panon muli ko sa muang, okay lagi sa kasugat nako. Wano ko ila sa mga naong sa mga manood, palit lag panood nga to. Mo di kay namalit, no? Nag quote unquote shopping. Ya tungod ato na disperse human sa sunog niya. Tinuod na yung mga nangamatay nga gipusil gyud, no? Pero dili daghan. Kung kadto pa napato siya, trahedya gud siya. Pero makaingon ta ba nga nagipaging Ginoo para maluwas sila, mabago ilang kinabuhi. No? Sumuna siya nga at times ang mga trahedya sa ginabuhi doon na gipupo ang Ginoo nga maayo para kanato nga dili nato makita on the day og niya nang takna ang atong giatubang ang pagsulay. Kung tugta natong Ginoo nga sa iyang gahom o kami makinadmanon mupupo siya maayo diha og iyang ipakita nato, makakat-on gyud ta. Bitaw na nga kung ang atong emotions raging pa, grabe pa itong emotion, anxiety, depression, ayog decide. No? Pasag di lang sana siya, let it be. Kadumdum ko ng background sa kantang Let It Be sa The Beatles. No, I think magka-familiar ta ng tanan. Kanang kantaha, nakumposa siya ni Paul McCartney sa panahon nga grabe nang pagsulay sa The Beatles, isip banda. Padung na sila madisband, una siya kibaon sa buhaton. Niya, natug siya, kay gikapoy siya, nakita iyang mama, Mary, no, Mama Mary comes to me, iyang mama nga si Mary, nipakita niya sa damgo, uginan siya, let it be. Let it be. No? Muna na panahon nga, mo kita pagsulay, let it be. Kayong man na natin magpupo, natin makita na, nga gipupo sa Ginoo nga maayo alang kanato. Hindi na to makita on the spot, or at the moment nga giatubang nato ang pagsulay, no? Let it be. Let God draw something good from what you are facing, no? So, last 5 minutes. Last 5 minutes. Sumuna nga sa atong ginabuhi, bisan pa sa mga pagsulay, doon na day malauman,
mapupo nga paglaom. Si Pope Francis ni warning nato about false hopes. Ang false hopes, una, sa kategorya sa power and wealth. Be careful lang kita, kanayo ba nato obsessed kay sa power and wealth? Pero kabalo ta, kaning mga butang lumalabay, o prangka pagasulti, mo gini ni Sus na huna, paglabay na ko sa minterios biton, padung ko diri sa recollection, pagligin ako, mo gini Sus na huna, kini mga tawhanang namatay, daganin ni na mga gahom, kaniadto, doon na mga kabtangan. Asa naman sila ron, nga ilang, ang uban din na, ang ilang paglaom, gibutang diya, ginvest nila ang ilang paglaom sa ilang wealth o power. Asan sila ron? Bukog na. Kung mulaom tas gahom og sa kabtangan, sus kay bawtang mulabay rin na sa tuwa. Another false hope, mga ideolohiya. Mga 1980s, 1990s, kusugay ni sa mga batan-o, no? Nga atong mga panahon na, ang pag-recruit para mahimong komunista. Kay wala sila kitag paglaom sa gobyerno. Manang uban, nagpabukid, ni kuyog sa mga NPA, nada sa ideolohiya sa Marxismo. Sa nitabo, bisa ng mga na-recruit ning bag-ulang, nangamatay. Gitagaan sila false hope through communism, pero wala, nangamatay. Kay ang mga ideolohiya o filosofiya, dili maghatag na tuog tinuod nga paglaom. Then ikatulo, katapos ang warning ni Pope Francis, maghatag na tuog false hope, kining horoscope o mga pahimad. O napan nyo diri magpahimad o magpahoroscope? Sa Argentina, kusog din na siya. Kaya itong obispo pa siya sa Argentina, makita siya sa ilang piazza o plaza, nga na itaas kayong maglinya. Ako di sa bago na ko. Kay mo na ko ng lugar sa syudad, ilang kumusulti ka sa mga tunya mo. Nagi maglinya. Kasagaran mga babae. O di ko kitag laki, nagi makita kong laki, muraga magpaslim lagi ko na. Usually mga babae kong makitaan. Man ako diya kay anam ko magpanotaryo kasagaran or nako ituyo diya ba? Labi na kay duol na siya sa basilika. Di lang ko musulti ka sa dapita, madto niya mo, no? Nganong magpahimad man? Nganong magpabaraha man? Ha? Ang ubang tao diya nakakita og false hope o nakakita paglaom sa baraha. Ya mo naging Pope Francis pareha gyud mga una pod. Nga sagad aning uban tumo-tumo ginang ila. Nya be careful kay mo yung na sila. Ay matud pang Pope Francis ha. Bingon na sila sa mga babae imong bana na ilain, no? Mo gina siya kumon nga linya. Ya kana biya ako mo attest gyud ko na kay kana wa ko ilingaw kay stampahan pang notaryo. Maminaw ko nga to, palayo ko may, duy, na may laki, na may laing babae mong laki na, oy, na kita ka sa baraha, oh. Ya, babae sa ipakita sa baraha, nga ka na naghubo, no? Anak ba? Ano, matay, binuang ranisa. Yan, invest ng maing babae sa iyang emotions, mga tinuod nga naikabit iyang bana, no? Pagkaluoy. Away nga dahin, day, swertihon yung kakaroon, day, pustag luto, day. No? Still, gawag, no? Ya, so hangtod karon mo ko dungog na taga Cebu ni daog. Pustag luto ni daog ka karon no. Still no. So false hope. Say madata ning mabutang oy horoscope, panghimad, kanang mga pampaswerte, kanila umta sa kanang iring nga maganaana no. O Santo Niño taparan tog Buddha o kanang green nga baki no nga naay sinsiyos dila. But these are not real hopes. False hopes ilang mahatag. No? Alam ka na ito mga igsuon, ano ko sa closing remarks. Kaya na ba nyo kaumrag kaulion ng mga naong? Una, importante itong connection sa Dios, isip tinubdan sa kinabuhi ug paglaom. Katong nilaom sa Ginoon sa gisulti sa balang kasulatan sa mga propeta Isaiah chapter 40 verse 31. Those who hope in the Lord will renew their strength. They will soar high with the eagle's wings. So tagaan ta kusog sa Ginoo kung mulaom taniya, tabangan taniya nga kita no mugubiyan sa tong sitwasyon ug matubang nato ang mga yatubang natong mga kaguol ug kasakit no. So we fly, we soar high on eagle's wings. Kanindot iyatang hupayon. Unya ikaduha sa tong faith life
syaro, mulukbak ta, mo trace back ta. Naging mga importanteng itabo nga maingon ta, gitabangan tas tong Ginoo. Naging mga pangitabo nga wata pasagdi sa tong Ginoo. Naging na siya mga igsoon, i-trace na siya. Naging mga pamaging kita, gitabangan sa Ginoo. I'm sure, unta ganing panahon sa Kwaresma, mo nito ang tagag pagtagad. Kanus at talas na kasinatis probidensya, kaluoy ug kaayos tong Ginoo. Nagitay matrace, imposible kay wala. Otherwise wala mo dire. Tanong mo sa inyo nagmukmuk. No? Nagitay ikapasalamat sa Ginoo kay wag kita niya pasagdi. Nay pa nang magyaw-yaw taniya tungod sa gitubang mga frustrations, no? Ako bitaw tudod karon adlaw pista pero daghan sa kong frustrations sa adlaw ay. Lingon sa Ginoo, sabi ka daghan mag frustrations sa adlaw oy. Na daghan pod pero wala pasabot nga gipasagdan taniya. Na natay matrace. Yan naganinot sa Ginoo ang simbahan gi-equip taniya ang mga pamaagi para kita magmalaumon. Panlitan gigasahan taniya sa mga sakramento. Sa Eucharistia ayang gihatag yang kaguliyong kanato. Para doon natay kusog ug lamdag sa tong panaw. Mo na ningon si St. John Paul II, the Eucharist gives me strength to face my day-to-day events, my day-to-day problems, my day-to-day struggles, no? So ang Eucharistia may tinubdan siyang kusog. And I'm sure daghan yung manimba diri matagbuntag matagadlaw kay diha mo nakakaplag og kusog ug paglaom sa Ginoo nga buhi sa Eucharistia, naa sa Eucharistia. Ang umpisalan, ang Ginoo naghatag ng paglaom nga ang itong pagkamakasasala, dili mo ending nato. O dili gustong Ginoo nga pirmitang magbitbit sa bugat nga bagahe sa guilt feelings tungod sa mga sala. Unsa may mahatag sa kumbisalan, pasaylo. Ug labos tanawon ang kalinaw human ta ma-absolve sa itong mga sala. Kamo mga nangumpisal, unsa gibati ninyo human mumulakaw sa kumbisalan, di ba kalinaw? Kalipay? Nana, gikan sa pagsalimuang sa konsensya, madawat yung absolusyon, ang pasaylo, mulapkaw mong malipayon. O kining mga sakramentuha, naghatag na tog paglaom. Katawhan tang dunay paglaom. Katawhan ta nga ang Ginoo dili mo sugot nga maglunang ta sa sala. Piniriso sa sala. Gitagan niya paglaom kagawasan sa Eucharistia o sa kumpisalan. Unya, panapos, gitaganta niya og mga friends, mga higala sa langit. Foremost nila atong inahan, Birhen Santa Maria, rayna sa mga santos, rayna sa langit. Kinsam ko nato din ni hunong na sa rosaryo kay wag ta kasi natig kahupayan gikang Maria. Ug di man na nato sa litanya nagtawag ta niya comforter of the afflicted, no? Maghupay sa mga naguol o sa Salve Regina, gitawag nato siya inahan sa kaluoy. Kinsam ko nato nahupay tungod kay maluluyon tong inahan, kita tanan oy. Nagasinati ta siyang kaguol, nagasinati ta siyang panabang panahon sa kagulanan. Na atong inahan. Kuno na naguban ka nato. Otherwise, di ta mo tawag niya inhans kanunay panabang. That would be fallacious if mo yung nga di na tinuod, no? Pero kita, magdangop ni Maria kainahan sa kanunayng panabang, no? Mga santos. Ako ba, in connection tong una na kong statement, kusog to ang mental health din pero atong patrona, si Santa Rosa, unsa na guzos? Imo kaming panabangan sa among kagulanan. Haom siya nga patron nato din Kung tinuod nga taas og mental health crisis ang danbantayan, doon ay tagadang panpanahon sa kagulanan. Si Santa Rosa na siyang himno. Imo kaming panabangan sa among kagulanan. Sa sumpay na iwan, Santa Rosa Manggiluyan, imo kaming panabangan. Amo na siya, no? Nakana bitaw ko pagbasa na ko na ba o pagsulti nila ato sa kuha, haom kay Santa Rosa, no? Kay kung taas ang kaguulo gasakit din ang mga tao nagdangop ni Santa Rosa, isip tinubdan sa ilang panabang kahupayan sa kinabuhi. San Vicente Ferrer, no? Daghang kay nagpista ron, padungko din gikan sa Bakhawan, nagpista ron, daghang nag-searchlight, napasabot lang, daghang kay nagpista karon. Gikas akong gibistahan padung gid dire daghan nag searchlight sa to pa nanay mga nagpista o nag-last counting pero napasinog ni San Vicente Ferrer. Kinsam ko na sa mga debuto ni San Vicente wa tabangin niya.
Ako bitong kalipay ron, although daghang kong frustration sa kada human ako misa, dunay faith sharing, kanang inigpangaon, mamusulti, pads. Tinuod gitim gingon, wag gid mi pasagding San Vicente Ferrer, no? Daghan kayong mga testimonya nga musulti, musugod sila sa panabang ni San Vicente Ferrer, niadtong sila naguol o nasakit, no? Ganyan ang buntag, muli katawanan ganina, no? Nga, muli kalawgawan, gini nga kasinatian, ganyan ang buntag. Musayit ako ato ganina sa Pangadlawan, ang Pangadlawan, bukid na siya sa Bakhawan, no? Piso na pliti, mahikap na imong panganod. Nasa kalayo, no? Pero, ako kadayog sa iyo, kay giana ko ba, kay ngay sila panabang, buhan na lang si Lola, nga kung giadto, mauli-ulian, kay yung mga anak mo niya tagda, yung mga apo niya tagda, amo to, gidako siyang anak, ay ko palit tag saging, kay gananda siyang saging, ani palit sa ko niya, didol ko nga to, naw kaya, nanas father, wag ko tagda, eh. Wato, yung anak, mingin kamot nga maablihan ang pultahan, ang ginan, ako'y una. Ang suod ko. Ako nagyapuhap la, nanas father, wag ko tagda. Sagong baton, be, panalanginan ko ni be. Ginoo, panalanginin ang utok, ginoo, be, ang ulo para mabugnaw taon ni. Panalanginin ni Ginoo. Santa Rosa, yan po taon ni San Vicente Ferrer, paista ni Moron, taon mo, ulian tanis Lula. Taon niya siya, Father, nanagod eh. Amo to mga kaguol sa mga anak na wa. Imo to lang, nanuula sila, yam-aman, ikaw nagsaging, no? Unya, ningon dito yung anak na nagdana ko, giyon sana ni mo, Father? Ningon lo, secret. Wapas tong blessing, wapas Santa Rosa, wapas San Vicente Ferrer, ambot lang. Pero mo to, no? Wa ilang kaguol kasakit tungod ato, no? Unya mga igsoon, sa kong ganina, social support sa community. Pwede masad may matawag ninyo. Pareho itong gibuhat na ganina, no? Nga katulang gibuhat, more simple rin kayo. Dili siya dako nga gibuhaton. Pero at least, unta matagpari sa may mo sa instrumento para ninyo. Nga dunay kahupayan o kalauman sa kinabuhi. Just with our presence, no? Inana. So mga igsoon ta, padayon ta sa panaw ni kinabuhi, pero yung wada ang paglaom. Sa itong kinabuhig matubang ta sa mga pagsulay kasakit, Panginoon sa Ginoo ang grasya sa una, pasensya or pailob. Muwa gani, dali kita mo give up. O katapusan ang paglaom. Pangayon ta kini, kay lisod kay kinabuhi, kumuhat ang paglaom. No? Muna ingon si St. John Paul II, hope is a very necessary virtue for every Christian. No? Kung mga very necessary virtue, di na pwedeng mawa. Otherwise, ending nas kinabuhi. So, mo nitong Panginoon sa Ginoo kanunay, ning panos Kwaresma, ug beyond nini, labi na sa atong Ginoo, unda kita makakaplag kanunay paglaom, iyatang i-renew ang gasas paglaom kanunay, ug ligunon ta niya ning gasas paglaom para kita kanunay madagayaon nga magpapanaw nga dunay paglaom. Amen. Himaya sa manog sa Anak ug sa Espiritu Santo. Daghang salamat sa iyong pagpaminaw mga igsuon.